Grabe di ano kag once kay ikaw nagpagamit dibuhat og mataharong atubangan sa Ginoo. Dili lang kana ang ihatag sa Ginoo sa imuha. Kung nanghandle ba ka warrior nga mahimo lang nga servant sa Ginoo, but you did not know gagamiton ka pag-ayo sa Ginoo sa paglibot sa kalibutan, sa pagwali sa pulong sa Ginoo mga warrior. Ngano man kay ang plano sa Ginoo dako alang kanato mga warrior. Kung maura na atong plano, na-apply masindot nga plano ang Ginoo nato mga 3, 2, 1. Hallelujah! Mayo nga udto sa tanan mga ka-warrior, mga kagalaan, mga kaigsuonan ko diha kay Kristo. So mayong udto sa tanan no, sa tanan nga mga nag-support kanako no, sa ministry, even sa tanang nakong panginahanglan mga ka-warrior. Thank you so much no sa mga kinabuhi nga nag-support sa ministry, especially through prayer. So I know na ang inyong gibuhat dili gyud makawang no. Nakakita ang Dios ana mga ka-warrior, and don't worry no nga I know nga kung unsa yung gibuhat nga pagtabang kanako through prayer, even pag-supply sa tanang panginahanglan no, kita sa Ginoo. Ako dili lang pa-mention ang mga tawo nga nitabang kanako sa aron mahatod ang pulong sa Ginoo. Tanan-tanan mga panginahanglan nako gi-provide sa Ginoo no, para lang mapaabot ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. So dalagon ang Ginoo sa wala katapusan ug ako nga ipamusta ang tanan mga followers sa akong page sa Jesus Christ Worldwide Ministry. Thank you so much for following my page, you know, Jesus Christ Worldwide Ministry. By the way, I'm Brother Richard Capuyan Orongan. No? Ako rin yung intensyon, ako rin yung desire, no, na mapataas ang pangalan sa Ginoo. No, mapahatod diha ninyo ang pulong sa Ginoo to encourage somebody else sa uban nga mga nawagtangan na paglaom no, na nahimo na silang gitawag nga na-lose ilang hope. So gigamit ko sa Ginoo sa pagdasig o pa-encourage ninyo. Muna tabangi ko ninyo mga ka-warrior nga ma-spread out ang word of God to, by sharing, no, like and comment to our page mga ka-warrior. So ako lang nga share kaninyo karon is mo ni kasagaran nga pangutana o problema no sa mga tao sa tibuok kalibutan. And especially, mausap niya ang problema even sa mga Christians, even sa mga pastor, no? Mao gini kasagaran ng pangutana o problema nila. So ang pangutana mao kini mga ka-warrior. Unsa may hinungdan ngano nga wala to baga sa Ginoo ang atong mga pag-ampo, no? No? Nganong unsa may hinungdan nganong wala to baga sa Ginoo atong mga pag-ampo? Unsa man di rason o hinungdan nganong wala man to baga sa Ginoo atong mga pag-ampo? No, sa man? No? So before na ako tubagon mga ka-warrior, let me just to share a little story about the life of King David, no? Before David became a king, so he was a shepherd boy. From shepherd boy, so he will become a king. So wakatong sugdon pag hisgot ang kinabuhi ni David. Si David, grabe jud ang gihimo nga training sa Ginoo siya. Before siya nahimong king, excuse me. Before sa nahimong king mga ka-warrior, imo makita nga gi-equip niya sa Ginoo. No, grabe. Una nga gipatiman sa Ginoo kang David is ang mga karnero. So tungod kay si David, no, kanabang trabaho siya nga kanabang with passion, no, kinahanglan kasi nga motrabaho si David, and then iya gyud gitinuod iyang pagtrabaho, no, as a shepherd boy nga wala gyud bisan usa nga mga karnero nga mamatay, nga makaon sa mga lobo o sa mga layon. No, kung naay mga layon nga mo atake, mo haog kaon, so iyang panikamutan nga iyang patyon o baka mailog ang karnero nga nasa baba sa layon o sa lobo. So grabe ang kaisog ni King David mga ka-warrior, no? So grabe ang himo sa Ginoo sa kinabuhi ni David. So mao tong nga time nga hulang tawo nang kinabuhi ni David before siya nakigrabe ang training niyang nagian. So mo na sa imong kinabuhi karon ka-warrior, kung grabe ang imong mga pagsulay, grabe imong nagian karon, pait kay imong kinabuhi karon mga ka-warrior, baka halos kaon, mo ana kasi isa sa imong kagulingon nga istuhanon man ta ko nganong wala man koy kaon. Ayaw jud, don't put in your mind that you will blame, no, unto the Lord. Ayaw jud i-blame ang Ginoo sa imong kahimtang karon. Siguro sometimes it says sa Ginoo ang atong faith, kung atong faith is genuine ba, no? Kung atong faith is gitawag ba nga kanabang tinuod siya.
Sulayan man gani ang bulawan pinagi sa kalayo, how much more ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Muna nga ka-warrior, I encourage you nga kung gipanton man ka sa Ginoo karon, gi-equip man ka sa Ginoo karon, siguro na nindot nga plano ang Ginoo. Kaya kang gamiton sa espesyal nga kapayuan na mo plano niya alang nimo ka-warrior. Muna nga be ready and be prepare yourselves for a coming battle in your life. So si David sa diha nga sugo sa Ginoo si Prophet Samuel nung ipaadto ang iyang pilion nga puli ni Saul. So sa wala kay balo si Saul is siya ang gitawag na first king. So first king sa Israel si Saul. And then tungod kay na sikat ni si Saul mo to nga nangitag ikapuli ang Ginoo mo na nga be careful mga ka-warrior, be careful mga friends, mga kaigsunan, mga kagilaan nga kinahanglan nga kung gigamit mo sa Ginoo karon barugi ang imong pagatinawag pagapinili sa Ginoo. Pag once nga wala malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi, pag once nga nihimo kag mga butang nga dili bulaton sa anak sa Ginoo, pulihan juga sa Ginoo ka-warrior like sa gihimo niya kang Saul. Mao to nga nangita si God og gipuli kang Saul as a king, mao to nga gipaadto ni sa Ginoo si Prophet Samuel ngadto sa lugar kung asa nagpuyo si David. So and then to make the story short, adto na si Prophet Samuel, and then pag-abot niya dito natimingan nga wala si David tungod kay nagbantay si mga karnero, and then dumarog to mga gisuon ni David mo to nga pagkitaan ni Samuel nga basin mauna ni gibugdo kay glawas, gwapo, taktog height no nya sundalo gyud sa Israelites. Apa niya na ang Ginoo, ayaw basihi ang pananaw sa tao, kay lahi ang akong pananaw ug lahi usab ang pananaw sa tao. Ang tao mobasi sa outward appearance, no, tinuod nya ang Ginoo mobasi sa inward appearance. So ang tao mobasi sa panlabas nga anyo. Pag once nga bati og naong, judge sometimes. Kung gwapo gani, bahala na ni basta gwapo, no, nga wa di kabalo day salbahe sa ito. So mo na nga ang Ginoo wala na nagbase kung unsa man imong kahimtang karon, unsa man ang imong tsura, unsa man ang imong kaagi. Ang gitan-aw sa Ginoo imong heart, willingness nga mapagamit nito sa Ginoo. Una nga mo to grabe jud ang gihimo sa Ginoo. No imong lantawon mga ka-warrior, no, kanang sa diha nga naabot si Prophet Samuel, mo to nga gituluan sa Ginoo si Prophet Samuel. Sometimes even though kung ikaw servant ka ni God, even though isa ka prophet, sometimes masipkat gapon ta kung gamiton nato tang own ato nga standard kung dili na kanang gitawag revelation ni God. No, sometimes mo na nga we are a human being only. Mo na nga dili ta maka-blame nga prophet man to siya masipkat. Sometimes good bisa sa atong own emotion or own mga analyze, so that's not good mga kawayo. So based with the revelation of the Holy Spirit, no, nga ihatag sa Ginoo. So mo to nga sa pag-ingon sa Ginoo nga wala siya nagbase sa gitawag panlabas anyo dili sa panloob nga anyo. So mo to gipangita nangutana si Prophet Samuel kung naa pa ba siya laing anak. Mo to ingon si papa niya ni David si Jesus nga naa pa daw si anak nga dito nagbantay sa mga karnero. Mo to nga ingon si Samuel nga pare adiri sa diri kay akong tanawon karon kay pag-abot gyud ni David. So kalit na lukmay og na bless si Samuel sa kinabuhi ni David kay David is a very humble man, no, grabe ka humble si David. And then mo to nga ingon ni Samuel, mao na ba ni Lord? Oo, Samuel mo na. So mo to nga iyang giyab-an og tawag tag anointing oil, no, og gikog nga matuod nga siya anoint one, no, pinili sa Ginoo. So nga mahimong sa kahari no, sa malabot. So mo to make the story short, mo to nga time nga anoint sa Ginoo, and then butang time nga sugo si David nga siyang papa nga padtuon dito sa kaharian, no, ato sa diin nagtrabaho iyang mga isuon as soldier, no, sa Israelites. Karon papisitahon dito, ipangmusta og gilat at pagkaon. Karon pag adto ni David mga ka-warrior dito sa
sa gitawag gingarian sa hari, no, kung asa nagtrabaho ang iyang mga igsuon. So dito naabtan niya nga nagkurog sa kahadlok ang mga sundalo sa Israelites. Nang hadlok sila. Usa kay problema anong nang hadlok sila? Usa kay mga problema ka warrior nganong nagkurog sa kahadlok, no, ang mga gitawag ta nga mga sundalo. Isa may lagi kahadlukan. Hallelujah. So hallelujah. Sumoto nga anitabo si David nangutana siya, no? Nangutana siya ka warrior sa usa sa mga sundalo ditong dakita ug iyang nasayran nga nagkurog sila kahadlok tungod kay naay usa ka champion nga sundalo sa Filistihanon nga grabing taasa, 3 meters height, no, murag gigante, no, sa ato oro nga panahon siguro naa sa mga 6 ka pero 7, no, grabing taasa mga ka-warrior, no, mo na nga nagkurog sa kahadlok, tanan na hadlok nagkurog mga ka-warrior, no, mo to nga pagka balo ni David nung katong si Goliath gipakaulawan niya ang salita, kunting laguta sukuan ni David ug ganahan siya makig-away sa kang Goliath. Mo to nangutana siya mga ka-warrior, nangutana si David kung pinamadunggan man niya nga ningon man atong sundalo nga naay premyo, no, nga ang makapildi ana nga higante, no, ihatag sa hari ang katunga sa gingarian ug ipasawa ang anak sa hari. Mo to ingon si David unsa to? No, ihatag sa hari ang iyang katunga sa iyang gingarian ug ipasawa niyang anak. Mo to nga mga ka-warrior, imo makita mga ka-warrior nga no ang desidido gyud si David gibuntugon ang usa ka higante nga nagpakaulaw sa Israelita. The chosen nation, the chosen people of God. Hallelujah. So, tuod man, sadya nga mo paduong na ta si David ato sa hari, tuod na kitaan siya siyang isuon o giingnan na po siya isuon nga, oh, usa lang sa karaan bagadiri nang hambog na sa kasi mong magkahambugiro. Grabe, sometimes mga ka-warrior, so gusto lang ka nga malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi, gusto lang ka nga papataas ang Ginoo. Sometimes feeling sa tao naghambog na ka, feeling sa tao nga kanang grabe na ka boastful, but they did not know you do that for the glory of God. Basta ka-warrior, continue lang yun. Sometimes kung wala pa na nila mahimo, feeling nila nahambog na ka. Pero kung kabalo lang ka sa imong intention mga ka-warrior, kabalo lang ka na imo nagibuhat para sa will sa Ginoo, so you have nothing to worry. Continue what you have started for. I know that God will bless you. God will magkauban nimo wherever you go. So hallelujah. So imong lang taon ka-warriors, even sa pagbugal, pag-lockdown, no, siyang maguwang, no, pag underestimate siya maguwang kang David, wala gyud matarog si David. Ngano man kabalo siya nga sakto siya training o kabalo siya ng Diyos ng uban kaniya. Hindi mo sa pwede ka-warrior nga gamiton kasi wala kay training. Di ka kabalo muwali. Wa ka nag-training og wala kay mga bersikulo, wala kay mga bala. So dili jud ka gamiton sa Ginoo. Wala pa ka experience og mga healing, wa ka nagpat-under og training. So sa ang pagkahamit sa imong kinabuhi mga ka-warrior. So kinahanglan ka mo-undergo training how to perform, no? So sa may mga gusto nimo makatunan, kailangan mo undergo jud kag training, no? Pagi kag Bible school o sa baka na mo mentor nimo. So kinahanglan na. So mo nga grabing training si David, that is why wala gyud siya mahadlok ka-warrior. Wala gyud mahadlok si David. Pinoon, grabe ang kaisog nga gibati ni David ka-warrior. Grabe. Mo nga tuod man gibiyaan ni ay gisuon og nilago siya kung asa nahimutang ang hari ug dito pag-abot ni David sa pagsulod lang sa gitawag nga kung asa to ang hari, gibulgalan na usab siya sa mga kawal dito kay gamay daw ka siya, bata pa daw siya. Grabe ang mga pagbugal-bugal, wa sila kabalo nga si David pinili sa Ginoo. Pinili sa Ginoo nga muluwas sa salita mga kapatid, mga ka-warrior. So mao to nga pagbugal-bugal sa diha nga nadungog sa hari ang kaunod dun sa tingog ni David, no, adunay punto. Dungog sa hari nga ang tingog ni ang sinultihan ni David adunay mga unod no. Kasi diha nga niingon ang hari nga kaya ba nimong buntogon si Goliath? Niingon si David nga sa diha daw
nga dunay mga leon o lobo nga mukaon sa kanilo iya ko nung pumatay tungod sa tabang sa Ginoo. Nga siya nga kung ang kontra makig-away kanako pinagi sandata apan ako makig-away pinagi sa Ginoong Dios sa Israelite. So grabe ang saligan ni David at mga tayma. Tod man dito nakaway good si King David, si David, no? Sigutan siya sa hari ug pasuot niya ang armor. Until pagpasuot sa armor, si David gibugatan kay gamay pa man si atong tayma. Mo to gihubo niya ug nakigsangka siya sa Filistihanon nga mao si Goliath, the giant. Sadya nga nakigsangka si David. Imong makita mga warrior nga sa pagduol pagsugat lang niya niingon si Goliath nga pakaon ko ikaw sa mga langgam. Apan niingon si David, kung ikaw makig-away kanako pinaagi sa imong mga sandata, ako makig-away kanimo pinaagi sa Dios sa mga Israel. Ug putson nako imong ulo. Grabe. Sabing kaisog ni David mga kawaryo wa di hadlok si David tungod kay nasayod siya nga ang Dios agamahanan sa tibok kalibutan nag-uban kaniya mga kawaryo. Muna nga inform you kung kay balulang ka nga naa ka sa you stand in your ground nga nagbuhat kag matarong ato mga sa Ginoo, nothing to worry. Always remember that God is with you always. Kung nagbuhat kag matarong sa ato mga sa Ginoo ug nalipay ang Ginoo diha nimo. Ana padayon lang gyud mga warrior, padayon sa pagbuhat sa kabuton sa Ginoo. So mao to nga pagsangka nila og tuod man nabuntog gayud ni David si Goliath. Hallelujah. So dito nagsugod ang journey ni David no ang iyang pagka-humbleness, consistent, even though gibugalan siya, gibibiay siya sa iyang pamilya, sa mga tao, apan no nagpadayon siya og naangkon niya ang kadaugan diha sa Ginoong Hesus. So grabe no, grabe. So imo makita mga ka-warrior ang punto ato nga imo makita nga ang gipakita sa Ginoo kang David no nga mga gipakita niya kang David nga from shepherd boy to become a king. So imo nga taon mga ka-warrior, siguro ang pangandoy lang ni David is mahimo sigurong sundalo, mahimo sigurong pareha sa mga igsuon, pero mas labaw pa ang gihatag sa Ginoo sa kinabuhi ni David. Grabe mga ka-warrior. Grabe di ano kag once kay ikaw nagpagamit dibuhat og mataharong atubangan sa Ginoo, dili lang kana ang ihatag sa Ginoo sa imuha. Kung nanghandol ba ka warrior nga mahimo lang nga servant sa Ginoo, but you do not know gamiton ka pagkaayo sa Ginoo sa paglibot sa kalibutan, sa pagwali sa pulong sa Ginoo mga warrior. Ngano man kang plano sa Ginoo dako alang kanato mga kawarrior. Kung maora natong plano, na-apply masindot nga plano ang Ginoo nato mga kawarrior. Muna padayon na kung unsa may nasugdan nimong pangalagad sa Ginoo. Padayon na mga butang nga nalipay ang Ginoo nimo kay pagwas ng padayonon. Pagwas nga nalipay sa nimo, kausab iyang lipayon igsuon. Bumakita mga ka-warrior nga nagitubag gyud sa Ginoo ang ampo ni David. Mas sabaw pa ang gihatag sa Ginoo. Siguro ang iyang gipanghandog ngandoy ka-warrior mo nagtraining siya, pagbuntog niya mga layon, pagbuntog niya mga lobo aron siya mahimo nga sa kasundalo sama siya mga igsuon. Apan he did not expect nga labaw pa nga diadto ang ihatag sa Ginoo mga ka-warrior. Liman ka warrior ngandoy si mong army apan gihatag nahimo siyang king of all Israel mga ka-warrior. Muna kung ikaw ka-warrior gusto mo nga gamiton sa Ginoo, paghamit ka-warrior. Ayo siya nga ang gasa nga naa nimo. Don't be compromised, don't be tolerate sama sa gihimo sa uban. Unsa may matarong, unsa may maayo, kung tanaw nimo nagbuhat og dili maayo ang imo iskataw sultihi ka-warrior. Wala naman sa sultihi para malayo sa sultihan nimo siya para di siya matambok sa linaw ang kalayo mga ka-warrior. So kay gugma ka kaniya ka-warrior. Muna ka-warrior, kung gusto ang pangutana ganiha. Nga unsa hinungdan nganong dili tubagon ang ato mga pag-ampo mga ka-warrior. Ato ka nang mabasa mga ka-warrior diri sa ato mabasa sa Isaiah 59:2 no nga nag-ingon, ang inyong hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So now you know mga ka-warrior nga ang inyong mga kalapasan sa balaod sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo, sa kabutong sa Ginoo, mahinungdan nga siya nagpalayo kanimo ka-warrior. Kung ikaw man nakabati karon, kung ikaw man Christian, dugay na nangalagad sa Ginoo, ikaw man pastors, ikaw man pastora, I encourage you, brothers and sisters, kuno nga ang pagpasala padayon kay na blessing giandam
ang Ginoo para nimo. Ang tao nga nagtago sa pagkasala, ang tao nga nagbato og dili maayo, wala gyud maangkon nga blessing gikan sa Ginoo. Murag ingon diri mga ka-warrior nga ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo. No? Ang hinungdan nga nagpalayo ang Dios kanato, piling nato murag layo kita sa Ginoo tungod sa sala mga ka-warrior. Ang dili siya makadungog kaninyo sabab unsa nga hilak imong buhaton sa pila ba kaluha sa kabo sa balde o baril nga luha ang imong mutulo sa imong mga mata ka-warrior pag once nga ikaw nagbuhat og sala dili jud ka dunggon sa Ginoo. Busa I encourage you biyae ang sala ug balik sa Ginoo. Balik sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaningon ang pulong sa Ginoo sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 mga ka-warrior. Ingon ang pulong sa Ginoo sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 ug kun ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug biya sa ilang sala patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Hallelujah. So ingon ang pulong sa Ginoo mga ka-warriors sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 sa diha nga kita mudangop mupaubos ug atong patalinghugan no ang pulong sa Ginoo iyatang pasayloon og dawaton mga warrior ug ibalik niya ang kadagaya no kung unsa ta gi-bless sa Ginoo iyang ibalik ug iya pa yung i-times 2 ang blessing nga iyang gihatag kanato mga ka-warrior. Ingon sab ang pulong sa Ginoo diri sa Isaiah chapter 66 chapter 1 verse 1 to 2 kini ang gingon sa Ginoo ang langit mo'y akong trono ug ang yuta mo'y akong tumbanan busa unsaon man ninyo pagbuhat og balay alang kanako igahatag kanako aron himuon kong pahulayan. Ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako kining tanan. Nag-ingon ang Ginoo. Apan akong kahimutan mao ang taong mapaubsanon, mahinusulon ug mahadlokon sa Ginoo. Hallelujah. So ang tao mga ka-warrior nga kahimutan sa Ginoo katong tao nga mapaubsanon, mahinusulon ug mahadlokon sa Ginoo sa pagbuhat og sala mga ka-warrior. Mana karon sugdi na sa pagbuhat sa Ginoo kay ang Dios ano nindot nga plano nimo. Hallelujah. So mo na nga ka-warrior, kung ikaw man karon nakakita ni mga lives ni nga video, so I hope that na-bless ka ka-warrior even though I'm not a professional preacher but I tried my best to give all my best. So dalagon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa kanunayang pagpaminaw sa akong mga Bible sharing sa mga Word of God. I hope ikaw usab gamito sa Ginoo nga ang ako nga page no nga daghan pong makadungog sa pulong sa Ginoo. So ordinaryo ako nga tao apan nangandoy nga mapahimut-an ang Ginoo og daghang tao matabangan pilagi sa pag-encourage sa Word of God. No, thank you. Salamat sa inyong lahat. No, dalagon ang Dios. Shalom and salam. Hallelujah. God bless us all.